Unsay timailhan sa tinuod nga pagpangga kung ikaw biyaan. Kasi ng ibang bayan o ng ibang bahay. Na ako'y usa ka higala nga retired teacher. Pero akong nahibaw-an nga una, bisan karon malipayon siya apan ang iyang kinabuhi tungod kay ang iyang naminyuan siloso kaayo. Wala sila nagdugay o sa kadaghanan sa iyang pagpadako sa mga anak, single mother. Apan sa pagkamatay sa iyang bana, siya gihapon ang nagpadubong. Ninot kayo mga kasinatian mo kanang kung aduna kay dako nga pagpangga, dili na pwede nga sa pulong lang, kundi sa buhat. Kung ano na tayo giingon nga pagtuo nga si Jesus misaka sa langit, bisan wala ta kakita. Unsaon nato na siya pag kinabuhi o unsaon nato siya pag explain sa mga bata. Sa akong tan-aw, bisan dili ko maminaw sa mga anak atong akong amiga, makasabot sila unsa kalawom ang paghigugma nga ilang nakita diha sa ilang kasinatian. Kayang ilang inahan wala man pud nagminyo apan nakapasaylo gihapon og hangtod karon malipayon. Dili lang nabahin siya bana og asawa, kay dili ra man pud ang bana ang mubiya o sahay ang asawa pud ang mubiya. Unya ang pagbuwag kanaganing ang epekto sa anak dili masabtan, labi na kung gamay pa. So hinay-hinay gyud pasabton nga ang pagbiya sa pagsugod, kung magtrabaho ka, mubiya man ka sa balay, pero mubalik ka. Kung mag-abroad ka, maybe after 6 months o 1 year, mubalik ka. Pero kung di na gani ka mubalik, unsaon man sa usa ka bata pagsabot nga ikaw mahigugmaon. Kulang ang material nga butang para mahimong timailhan sa imong paghigugma. Apan kung adunay dakong pundasyon diha sa pamilya, bisan mamatay na siya o mag-abroad o dugay mo uli, atong masabtan nga tinuod ang iyang paghigugma. O kini nga mga kasinatian sayon ipasabot ang pulong ug ang pagtuo nga mitaliwan na, misaka sa langit si Jesus. Pero sa wala pa siya nisaka sa langit, siya nabanhaw. Sa wala pa siya nabanhaw, siya namatay. Sa wala pa siya namatay, siya buhi uban sa mga apostoles o nag-ayo, naghigugma hangtod kamatayon. Nga sa ato pa, dako kaayo ang pundasyon sa atong pagtuo tuon kay adunay kasinatian ng mga apostoles sa tuman paghigugma sa Dios. Ang Dios nga Amahan nahimong tao diha kang Hesukristo, mao nga bisan sa iyang pagsaka sa langit na ipadala na Espiritu Santo. Sa tupa ang atong bunyagan kamo sa ngalan sa Amahan nga makagagahom sa tanan nagbuhat sa langit ug yuta, ug ang iyang paghigugma sa tanan gipakita sa iyang anak hangtod sa kamatayon, ug bisan sa iyang pagbiya na gipadala nga Espiritu sa ato pa kini nga formula ang pagbunyag sa ngalan sa Amahan sa Anak ug Espiritu Santo kinahanglan kung kini atong pagtuo
atong ikinabuhi. Sa pa sa atong kinabuhi, kanunay adunay misteryo sa pagtuo ug adunay buhi nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ato ta sa laing application kay kato lain dili man to tanan no naingon niya nga kasinatian. So sa laing bahin sa application bato-bato sa langit ang tamaan ay hindi nakapagtago. Kung dili ka mag-amping sa imong kaugalingon, pwede nga mutaas ang imong blood pressure, pwede ka ma-hospital, ug maangin ang tanan nimong mga hinigugma. Kung dili ka mag-amping sa daghang sugar, mutaas ang imong insulin. Unya, madiabetic ka, maangin gihapon ang imong hinigugma. Kung di ka mag-amping sa mga parat, kay lami kayong ginamos, na kay bato, nga bisan magtago, ikaw mo tago usab sa ospital. Kay sakit na kaayo, kinahanglan operahan. May pasibato kay nakagawas na dayon sa Senado. Pero ang atong mga bato nga tinaguan tungod sa kalami sa ginamos, kinahanglan atong ampingan nga ang atong gituhan nga gihigugma ko sa Ginoo, busa gihigugmaon usab nako akong kaugalingon og panggaon nako nga adunay klaro nga pag-atiman. Kay siya ang ulo, kita ang lawas, dili pwede nga sa pulong lang ang atong ulo, ang atong pagtuo, ang atong gisulti, kinahanglan atong ipakita sa atong tibuok kalawasan, sa atong kinabuhi. Sa ato pa, dili siya lahi, dili siya separate, dili siya alienated, hiniusa kay tibuok kasimbahan. Na ako'y nakasakay sa ferry boat gikan sa Camotes padulong sa Liloan, og kay numdum ko kay naa may itoy diri. Nasay dala nga gamay nga bag, sling bag, unaay itoy. Unya akong istorya kay ganahan mong pukog mga ingunan nga mga pet. Og sa lakton nga pagkasulti, mapinanggaon. Nindot kayo magpangga, no? Pero kinahanglan ang pagpangga dili lang sa itoy nga imong giatiman. Pwede po nga panggaon ang ubang mga ero nga walay nagatiman. O dili lang nato panggaon ang atong mga banay, kundili ang tanang banay sa Pilipinas. O dili lang nato panggaon ang atong lawas o ang atong mga pet, kundili usab ang kinaiyahan. Kagabi na-miss mi dito sa parte sa Gunob o niagi mi sa gamay kaayo nga dalan nga dili na makasulod ang 4 wheels, siyempre. Motor pwede. Pero maghinay-hinay. Kay naman po'y gamay nga kanal ug ang tanan nga mga drainage sa mga balay tuwa sa gamay kaayo nga kanal o bisan pa magbutang ka og mask. Siyempre, baho kayo. Unya, sa kilid, na ay nag-inom nga pipila ka kalalakinan. So, kung ma-immune na ka sa baho, pwede ra pod nga di na nimo tagdon. Kung ma-immune na ta sa mga problema sa lawas o sa katawhan, naatay sense of desperation and hopelessness, nga di na ta moatiman. Pero ang pagsaka sa langit ni Jesus, pwede gihapon nga kay siya man tuo sa Amahan,
iyang isulti ang tanan natong panginahanglan ug ang iyang sugo atong mapaminawan ug atong buhaton usab kay aduna na may kadaugan. So kung kita mag-explain sa atong pagtuo, ang pagsaka sa langit, kinahanglan pasabto nato sa mga bata, kini ang buhing pagtuo. Na ay kadaugan, kay adunay nabanhaw, kay adunay nahigugma sa tibuok niyang kinabuhi hangtod kamatayon. Ug kini makita sa managtiayon. Sa ilang pagpinasaylo ay mag-level up ang ilang paghigugma, musaka sama sa langit. Mo level up ang grade 1, grade 2, grade 3, musaka sa stage kay naningkamot nagsakripisyo. Dili lamang ang mga anak, kundi ang tibuok banay. So kung tinibok na siya sama sa simbahan, malangkubon ang atong pagigugma ug sayon ni ipasabot sa atong mga kauban nga mga Katoliko. Hinaot pa unta nga niini nga atong ebanghelyo ug sa celebration sa pagsaka sa langit, kita usab malangkubon ang pag-atiman sa gihigugma ni Jesucristo nga uluhan sa simbahan ug ang paghigugma alang kanatong tanan sa kanunay ipakita sa atong mga buhat.